Ang atong salmo karong adlaw ang Salmo 72. Okay? Pag-ampo alang sa hari. O Diyos, tudloi ang hari sa paghukom, pinaagi sa imong hustisya, hatagi siya sa imong pagkamakiangayon, aron maghari siya sa imong katawhan, pinaagi sa kaangayan ug manduan niya ang mga kabus pinaagi sa hustisya, makapahimulos unta sa kaayuhan ug makasinatig katarong ang yuta. Maghukom unta ang hari sa mga kabus uban sa kaangayan. Tabangan unta niya ang mga timawa ug buntogon ang madaog-daogon. Magtahod unta kanimo ang imong katawhan samtang nagdanag pa ang adlaw o ang bulan naghatag pagkahayag sa tanang panahon. May sama unta ang hari sa ulan alang sa kaumahan ug sa mga taligsik nga naghumod sa yuta. Mulambo unta ang pagkamatarong sa tibok niyang kinabuhi ug mulungtad ang kaayuhan samtang nagdanag pa ang bulan. Ang iyang ginharian mutadlas unta gikan sa usa ka dagat ngadto sa laing dagat, gikan sa suba sa Euphrates ngadto sa tibuok kalibutan. Ang mga tawo sa kamingawan muyukbo unta sa iyang atubangan ug ang iyang mga kaaway maluka pa sa yuta. Ang mga hari sa Tarsis usa ka puluan maghalad unta kaniyag mga gasa ug ang mga hari sa Sheba ug sa Siba magdala unta og mga halad. Ang tanang hari muyukbo unta kaniya, ang tanang kanasuran mag-alagad kaniya, nagluwas siya sa mga kabus ug sa mga timawa ug sa mga sinalikway nga nagsangpit kaniya. Maluoy siya sa huyang ug kabus ug luwason niya ang nagkinahanglan. Giluwas niya sila gikan sa pagdaog-daog ug paghasi, kay bililhon alang kaniya ang ilang kinabuhi. Mabuhi ang hari, hatagan unta siyang bulawan gikan sa Sheba, mag-ampo unta ang katawhan alang kaniya sa tanang panahon, ug kanunay untang mag-uban kaniya ang mga panalangin sa Dios. Mudan-ag unta ang trigo sa yuta, na mapuno unta sa bunga ang kabungturan ug mabungahon sama sa Libanon. Mapuno unta sa katawhan ang mga syudad sama sa balili nga nagtubo sa kapatagan. Dili unta gayud kalimtan ang ngalan sa hari, ug mulungtad unta ang iyang kabantog sama sa adlaw. Daigod unta siya sa tanang nasod o ginaot nga ang tanang katawhan mag-ampo sa Dios nga panalanginan sila sama sa iyang pagpanalangin sa hari. Dayga ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, siya lamang ang nagbuhat ni ining katingalahang mga butang. Dayga ang iyang mahimayaong ngalan hangtod sa kahangturan ug mapuno unta ang yuta sa iyang himaya. Amen. Amen. Mao kini ang katapusan sa pag-ampo ni David nga anak ni Jesse. So, mao ni ang pulong sa Ginoo sa Salmo 72 uno ngadto sa 20. Salamat.